Sa dihang kita nituo, sa dihang kita naminaw sa gospel of truth, gospel of our salvation. Sa dihang kita naminaw nituo, gipatikan dayon kita sa balaang espiritu, sa saad. Patik ti mailhan nga kita, iyahan ang sa Ginoo. Mao ka na mga igsuon ba nga proof nga kita bisag buhi pa. Luwas na gid ta. Nya kung basahon pag mo sa verse 14 mga igsuon, kagwapo kay sa verse diha. Ang giingon diha sa verse 14 mga igsuon, verse 14, na kitay heirs. We are heirs. Heirs meaning mga tigmana. Ingon pa sa verse 14. Tumbasan verse 14 ha. Who is the guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased possession to the praise of His glory. Now, unsay giingon dere? Ang balang espiritu nga gihatag nga ri kanato, ang balang espiritu nga gipatik sa atong kasing-kasing, siya mao ang garantiya sa lain nga pulong patinga, sa lain nga pulong pasiuna sa atong mga panulundon hangtod sa katubsanan sa mga pinalit sa Ginoo to the praise of His glory. Now, adto kita sa word nga inheritance. Our inheritance. May iso nagpasabot kini nga naa daytay panulundon. Mga tigpamana dayta sa Ginoo. Unsa iyang ipamana sa tuwa? Ang langit. Ang eternal life nga dili lang ang soul mo na eternal life kundi apil pod ang flesh. Apil pod ang atong body